Sunshine News Blast. Samtang sa lain pang balitang lokal o katapusang hagpat sa atong balitang lokal, walang pusong nadakpan sa PDS-7 ang og Cebu City Police Station 4 ang usa ka regional target listed nga lalaki og ang iyang kauban sa barangay Careta human sa unong kabulan nga surveillance. Ang bypass operation nahitabo sa Edgar Cocalyong Street niadtong Lunes, Marso 9, alas 10:20 sa gabi. Gila ang mga suspitsado nga sila si Elias JL og 29 anyos og si Elias June 22 years old nga bar dancers gikan sa sitio Ponce 1. Gikuha sa mga operatiba ang mga droga og ebidensya, shabu, THC o liquid marijuana, LSD, bypass money, smartphones ug uban pang non-drug items. Ang mga droga gidala alang sa chemical analysis samtang ang mga suspitsado karon ana sa PDS-7 facility sa Lahog, Cebu City. Ubos sa balaod ang pagbaligya sa ginadili nga droga, silutan og life imprisonment ug multa nga moabot sa 10 milyones ka pesos.